Mga mulupyo sa upat ka mga bukirang barangay sa syudad sa Talisay nga lakip sa nawad-an sa ilang panimay tungod sa bagyong Odette, mo'y unang nakadawat sa tag 5,000 pesos nga tabang pinansyal kaginihang buntag. Ano ang detalye sa report ni Femery Dumabo? Bitbit ang iyang apo, kini si Nanay Paulina Nolasco, 72 anyos, byuda og nag-inusara na lang nagpuyo sa iyang panimay ug usahay kuyugan sa mga apo. Usa siya sa mga unang naabot sa gym sa Barangay Tapol aron modawat sa hinabang pinansyal. Ang iyang silingan nga si Catherine Caparida dala ang kalimanini nga anak ug naghinam-hinam usab nga makadawat na sa tabang. Alang kanila ang maong kantidad dakong tabang aron hinay-hinay mapatindog ang mga nahapla nilang balay tungod sa bagyong Odette. Nadugmok jud. Ganang naana jud. Hapla jud. Tabang gitaw na. Bisag pila basta makapalit lang tag kanang kuan kita nalay mangitag paagi. Pito. Kuan ma'am kanang gubagid siya wal ang wat lamig payag para nami kapuy-an. Silang duha parehong nakadawat og tag 5,000 pesos. Kinibisan pa man kung sa guidelines, tag sa kalibo ka pesos matag individual o maximum nga 5,000 pesos kung lapas sa 5 ang sakop sa pamilya ang madawat sa benepisyaryo. Ang gihimo sa Talisay City Government, gi-uniform nga 5,000 pesos ang madawat sa tanang 3,800 ka pamilya kansang panimay hingpit nga naguba. Daghan man ta og mga totally damaged houses na tulura ang naa, bana asawa ug anak or banag asawa lang or asawa rag duha ka anak. So under the guidelines, 3,000 ra gyud na madawat nila. So amo na lang gisunod na guidelines pero amo na lang nang gipun-an. Dulaan sa 900 ka mga pamilya gikan sa Barangay Tapol, Maghaway, Manipis ug Campo 4 ang unang nakadawat sa 5,000 pesos nga tabang pinansyal. Alang nito mga benepisyaryo nga wala ka claim silang financial assistance, matod sa payout distribution in charge Dr. Lino Alanzado. Mahimo ra gihapon kini nga makuha. Amo siyang ibalik dito sa DSWD sa City Hall. So katong tanang wala nakakuha sa ilahang payout karon, available na ni sila gikan Lunes po makuha na nila. Lunes sunod semana sa coastal area sa gubang bahin sa Dakbayan sa Talisay na usabang hatdan sa ilang tabang pinansyal. Uban ni Jun Solon, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak!